Formal nang gidawat ni Kongresista Leni Robredo ang nominasyon sa Liberal Party isip kandidato pagka-Vice Presidente alang sa 2016 elections. Buong puso, buong pananampalataya, at buong tapat ko pong tinatanggap ang hamon na tumakbo bilang pangalawang Pangulong Kahinumdumang si Robredo ni hangi og dugang panahon aron ikonsiderar ang nominasyon sa pagka-Vice Presidente. Si kanhi DILG Secretary Mar Rojas nga maoy ni paila-ila ni Robredo nagpasalamat sa sakripisyo sa pagdawat sa nominasyon sa maong posisyon. Si Presidente Benigno Aquino III mipasalig nga mas mangampanya pa siya karon kaysa atong panahon nga nilansar siya pagka-presidente. Bisitaha ang www.sunster.com.ph alang sa kompletong detalye.